Okay, arita mahigala sa pikas nga habig mga kagalaan o ang atong pagpadayon ning atong issue karon no akong balikan mahigala mo ni atong isgutanan ro nga atong taon. Kini si BBM, si Sara, kini. Mo ni atong isgutan nung taon mahigala. Kumusta maka ang ratings ani nila? Bana-banaan ninyo ang mga ratings mga kagalaan. Kay mo na ang trust ratings mga sukit paminaw. Okay, arita mahigala sa latest survey base mga kagalaan sa social weather stations. Si BBM mga higala, ni-increase ang iyang rating. Kung imong tanahon makigalaan ang kang Sara Duterte ni-increase, ang kang BBM ni-increase, ang kang Tito Soto mao'y ni-decrease og usa. Sa third quarter, o ikumpara nimo sa third quarter o sa fourth quarter. Ang kang BUGD mga kagalaan, nakaginansya siya gamay ra pod mga kagalaan, sa milabay nga survey, o sa karon nga survey. Ang Chief Justice sa Supreme Court maoy na maintain ang iyang rating mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Okay, unahon na to mahigala ang pinakataas og rating ining akong gitapad nga mga officials. Mao ni ang mga haligi. Nga mga officials sa atong nasod. Haligi sa Executive Department nga mao mahigala si BBM o si Sara. Haligi sa Senate sa Congress nga mao mga kagalaan si Tito Soto og si BUGD, Senate President og ang Speaker of the House. Og ang haligi mahigala sa Judiciary nga mao mahigala si Chief Justice Alexander Hismundo, mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Mao ni ang structure of government nato sa Pilipinas. Naay Executive Department, Legislative Department ug ang Judiciary. So pila may ratings sa nila? Kini mao man ni mga officials nga nagtimon sa atong nasod. Straight to the point. Pila may rating? Kay bao mo mga higala ang pinakataas og rating? Way lain. Mao gihapon mahigala si Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Unsao man na nimo pagkalaki ron. Pero mo na nga ang mga congressmen karon nga mamirma na ba sila o dili mo pirma sa impeachment case batok ni Sara Duterte. Medyo maalanganin gyud gamay. Kay ang tuyo magudta nimo nga ug moubos ang rating, murag wa na support sa mga tao, dili na lisod ang pagpirma sa mga congressmen, unya mga senador sa dili na lisod ang ilang pagkonbikto. Straight to Pero the point. nani may gilang pinakataas pila may rating ni Sara. Ang rating ni Sara may gila plus 28 pa gyud. Base sa report mga kagalaan sa social weather stations, o atong gi-quote mahigala ang Philippine Star o ang Philippine Daily Inquirer, matod pa diri Vice President Sara Duterte recorded a plus 28 net satisfaction rating in the latest social weather station survey, higher than other top government officials. Straight to the point. Siya maoy pinakataas may galag na plus 28%. Unya ang third quarter niya mas isaka pa gyud ha. Ang third quarter mahigala mas pag-abot sa third quarter, mauna iyang rating, misaka pa sa fourth quarter. So, ang fourth quarter national survey conducted from November 24 to 30, 2025 show that 54% of the adult Filipinos were satisfied with Duterte's performance, while 26% were dissatisfied, yielding her a moderate rating, mga sukit tigpaminaw. Compared with the third quarter survey in 2025 of September, Duterte's net satisfaction rating rose 6 points from 22 to 28, mga kaigalaan. So mas ni saka pa. Pila may saka? Plus 6 pa gyud mga sukit tigpaminaw. So dunay rating nga plus 28 ang iyang rating ron. Unya ang kang ka Vice President Sara Duterte mo itong giuna sa nya kinsa may sunod nga taas og rating. Ipaulahi lang na tutong ulahi kuan gyud yan gamay gyud rating. Sa to pa ang mga tao nga gipangutana mahigala kinsay makasaligan ninyo nga mga officials nasod salig sang Sara plus 28%. Kinsa may sunod? Ang sunod mga higala, in fairness mga kagalaan, mao si Senate President Vicente Soto III, nakakuha sa rating nga plus 16%. Straight to the point. Pero dakog diferensya sa kang Sara Indekin. Ang kang Tito Soto Inday, kuan naman,
positive 16, pero ni ubos ni kaysa third quarter positive 17 unta. Karon nakibahangan pa gyud. Nakibahangan na positive 16 na lang. Siya may ikaduha. Si Buji D, Speaker Faustino Buji D, ang iyang rating nakagain siya 3 points from his plus 2. Bita-bita gyapon kay plus 2 man. Plus 2, positive 2 ang kang Buji D, karon nahimo ng positive 5. So nisaka po si Buji D. Saka si Sara, hagbong si Soto, ibanan si Soto, saka si Buji D. Kay nahimo naman mga higala nga positive 5 ang iyang net satisfaction rating gikan sa positive 2. Unya ang Chief Justice Supreme Court nga si Chief Justice Alexander Gismundo na maintain ang iyang rating sa positive 9 mga sukintig paminaw. Straight to the point. So mao ni ang nahitabo. Ako nang ipaulohi si BBM kay layo magkay di magani positive lagi niya, negative man. Ato lang ipaulahi mga sukid di paminaw kay sahi ra ba pod atong unahon migadto ni mga positive. Kaning negative mahigala medyo paulahi tala ni. Pero in fairness ni BBM, bisan man tuodog negative misaka-saka po siya gamay. Kaya niyang negative mahigala atong milabay nga quarter sa third quarter naaman siya mga higalay kinini ang negative 5 magito. Karon bita-bita na lang kay negative 3 man. So ni Asinso gamay, at least sa una negative 5 mga higala. Sa September unya pagka kinikarong bag-o, may na lamang nanay kuan. Bita-bitahan na lang gamay mga sukid pamina sa kasaka lang gyapon gamay. Pero negative gihapon. So karon mga higala, ang ilang ipa-impeach, ang ilang gustong wag tangon din nga sulugoon sa katawhan. Kini mga officials kun may gala, labi ng mga politiko may man nga ang haring lungsod kay sila kunoy sulugoon sa lungsod. So sa ato ba kining maong mga officials ang ilang amo ani ang katawhan. Mo nang moingon si Noynoy sa una Aquino, kayo ang boss ko. Straight to the point. So ang amo nila ang mga tao. Ang amo nga mga tao ang mas gisaligan si Sara Duterte. Mo'y gisaligan. Gamay nagpagsalig sa uban, pero si Sara ang pinakakasaligan. Maoy gustong ipatangtang nila mga higala. Matod pa mga kagilaan, kuan naman kuno na neutral ingon ang SWS day no? Nga nagresulta ito sa net satisfaction rating na negative 3, neutral na 2 puntos na mas mataas kumpara sa negative 5 noong September. Kining taga SWS no giingon pag og neutral, mura nga butang na inday kin nga statistically kon pagid ba? Wa gyud. Nabutang gyud wa gyud increase BBM. Dili man ako ni sulti na SWS man. Ingon SWS neutral na. Kay positive negative 2 man na day. Positive negative 2. So pag September negative 5, may na lang pagka November ni Asinso kay na negative 3 na lang. Ngano man mga kagalaan nga mga congressmen, mura sila mahigalag maputo karon o murag mabingka ba? Malibog sila mahigalag ilabang pirmahan ang impeachment batong ni Sara o dili. I-confront sila og usa ka desisyon nga medyo dili lalim sa ilang side. Prangka-prangka ang pagkaistorya ha. Dili lalim sa ilang side ngano man. Ug pananglitan mga kagalaan kay na naman ang impeachment ni Sara, na naman sa opisina sa speaker ni Bujidi. Inig-forward ano niya dito may gala sa House Committee on Justice. Take-up ni dito kung sufficient in form, sufficient in substance ba? Inig-take up nito may gala, malagmit. Maingon mo sa sufficient in form and substance, butuhan ni dito. Malagmit, inig-abot sa plenary, makakuha ba og 1/3 votes o dili, dako pa ng question.
Now, kung ang Malacanang dili mo dikta kanang mga upasagdan na nimo na mga congressman, uy, hadlok na dayo. Mabalaka sa mga tao kay si Sara man maoy gusto sa mga tao. Sa tuba kung pirma ka against ni Sara, ikaw may makontrahan sa katawhan. Straight to the Mahadlok point. ka so ang congressman karon duha niyang kadlukan, manimbang-timbang siya asa man ta mahadlok tas katawhan o mahadlok tas Malacanang. Straight to the point. Now ato'y padayon mga higala. So si Sara nga taas og rating, meaning siya mo'y gusto sa mga tao. Siya'y gusto sa amo. Asa mo tayo ng upat ka, 5 ka pictures dong. Sige lang na yung mga higalang Chief Justice sa Supreme Court, nga si Chief Justice Alexander Gismondo, kadi man ni political ning iya mga higala nga, nag-agad yun direkta sa katauhan mga sukid ng paminaw. Pero kini direkta man, nga nag-agad sa mga tao, kini mga politiko, si BBM, si Sara, si Vicente Soto, si Buji D. Ug sa balay pa ni, ang labing kasaligan nga helper, no? Kay ang amo ang katawhan man. Sa tuba kung mga helper pa ni sa usa ka balay, ang labing kasaligan si Sara. Unya mo'y gusto lang ipatangtang sila mga kaubang helper. Dili ka mo tikalbong aning kalakiha mahigalag mo ribinta ang mga tao. Dili na mo imong gustong tanggalon. Kamo hinuoy kong tanggalon. Mo ni mahigalay na hitabo, no? Sumo ka na nga kining mga congressmen sa pagkakaroon mga higala medyo managana sila. Managana sila pero mo lagi na kung ikaw mo oy usa ka congressman karon. Ibutang ang imong kaugalingon nga congressman ka. Maghuna-huna man ka mga sukit ti paminabida ka delikado, no? Ha? Medyo maalanganin ka napita mga sukit ng paminaw. Gumikan mga higala kay mupirma ka karon masuko ang mga tao sama sa hitabo sa una. Unya kung dili pug ka mupirma, delikado masuko ang Malacanang. Straight to the point. Doble ang imo mahigala mura kag bibingka aning kalakiharon. Init sa taas, init sa ubos. Straight to the point. Askang paita mga sukit ng paminaw. Dili malalim kini mga higala. Straight to the point.